Moabot sa kapin 12,000 ka magtutudlo sa Davao Region ang magsilbi karong 2025 midterm elections. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, kadaghanan kanila mga miyembro sa Electoral Board. Nisa kasab ang ilahang honorarium rate sa mga mag-serve ng mga magtutudlo karong eleksyon. Atong Sayron. Andam na ang mga magtutudlo sa Davao Region nga magsilbi sa 2025 midterm elections karong Mayo 12. Sa sobra 12,000 ka magtutudlo sa rehiyon nga magsilbi sa eleksyon, sobra 11,000 teachers ang magsilbi isip members sa Electoral Board. Sobra libo ang DepEd supervising officials, samtang sobra gatos ang members of Board of Canvassers. Those who will serve in the upcoming elections are already servers of the previous elections, so they are already learned. We can assure the public that they are naman equipped na. Gisiguro sab sa DepEd nga mahatagan og legal support ang mga magtutudlo nga hurawon o hulgaon may kalabutan sa eleksyon. Subay kini sa gipirmahang Memorandum of Agreement tali DepEd, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines ug Integrated Bar of the Philippines. We are receiving a lot of reports even in the previous elections na many actually went beyond propriety. Awayo na ang electoral boards and then Tian ug Dili Mayo at the IBP will be supporting our teachers when it comes to issues pertaining to legal matters. Misa kasab ang bayad sa mga magtutudlo nga magsilbi isip Electoral Board. 12,000 pesos ang sa chairperson, 11,000 pesos sa poll clerk, 10,000 pesos sa third member, samtang 8,000 sa support staff. Andam sab ang kapulisan ug kasundaluhan sa pagsiguro nga hapsay ug malinawon ang eleksyon. Gintay naka-assign for the election paraphernalias nga magbatay ng mga PNP personnel. Kaya mao gyud na ato ang priority ma'am for this event karong Mayo 12. We have dedicated 18 officers and 407 enlisted personnel para makatabang again to the COMELEC and most especially sa atong Philippine National Police. Bisan pa man nga walay nabutang nga mga lugar sa Davao Region, ilawom sa election area of concerns, parayon paghihapon ang pagpatuman sa hugot nga seguridad sa otoridad. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.